Ang bitaw big shop dia. Ah, Dia begitu ga ilahi kau. Ay, katong service na nag-ilat ba? Kana ulat ko si Dudong mo. Picture kami. Naka-picture lugar. Oh, picture ah. Dahil lagi. Lipay kaya ito na time ba? Lenga gani. Sambiri ikaw mo budaya channel sa. Sambiri ko. Subscribe. Sub to sub lugar tirada. Mo mo nga time no katong pag-ilagid ato ba? Oh, mo tong katawa ko ato kay may mga bata. Nagapil-apil. Bata, apil-apil. Ah, vapors oh. Oh. Kalag mo lagi. Yo, this is me boy Kalukuhan. Yo man, just subscribe my channel. Also subscribe Mayor Dodong. Juan, shoutout ko sa mga chicks diya. Baka naman, comment below boy Kalukuhan or message me to my Facebook account. Yo, what's up? Mo na akong Facebook account. Yo, sangilag yung mini Mayor Dodong sa bar. Bar? Ay, may issue ta, may issue. Arby's Bar. Artist bar. Arby's Bake Shop Bar. Unang kagap, ungkag imong ngipon sa kagay silang Francis. Anong gahi mo kayo ng Francis akuan? Francis nila ba maugman to? Gahi kayo. Lami, hindi apon. Sabi nagwapan tindira. Ah, uy, suplada kayong bandira, uy. Mayo man sa kuha. Ayos sila sa mo agad sa mga batig na wong. Pero kung mga buwapo, Tama na ako. sila kasama ni mo Mayor Dodong. Yay, masakay! Bigyan ng 5,000! Bigyan ng jacket! Para to power! Gila mo kami. Wala kang magago dito, gago ka, pakyu ka. Tapos. Ito, nalag ni sa Office Landing. Landing main, pictorial ito. Sambiri, shoutout to G Sambiri. Hindi nga kasi ano? Eee! Mingaw ko. O saan ano? Ang naong sa gimingaw, be? Ang sa anak sa gimingaw? Naong sa gimingaw daw. Huwag dalibang wag. Guys, doon ko mga sa pagpip ha. Saan nun? Sa yung po rin na sa mara po kagayup-yup sa Sa? yung mga ex, di mo ba? Asa yung ex? Soya pang ex. Mingawon ka niya yung kuhan sa yang yup-yup sa iya habang. Hagi ko diri guys kay you know na yung mga advice nga kinahanglan na ikuha ni Mayor Dodong. Kan sa mayor ba? Siyempre mayor gud ta Mayor Dodong. Mayor sa nga walay munisipyo. Ay barogana og saktong prinsipyo. Oh! I like that, guys. Baruganan ni Mayor Dodong. Apa itu dani koy? Indot. Blue, mahilig mo sa blue. Blue tirada. Blue man. Kay This your blue kay lights for divine shining. kanang blue. Nasa parera man silang duha. Ay dala color do. Happy 50th birthday, Vincio Mayor. Okay na siguro ni. Okay na to. Miss, okay na daw ni Miss. Oy, si Sambiri, naman mo. Ka na kato sila gipadulong. I-operahan na itong kikin. Kabutan yung mayor ay. Siyempre, ba? Atong Yo guys, Mayor Dodong, subscribe channel niya, feeds niya. Kabutan niya na, kasaligan niya na. Okay na siya? Okay na siya, ma'am. Ligas ka na sa glittering. Okay, wala kay chance. Yo. Birthday ni Dincio. Salamat! Nani kakapalangga Dincio. Nang pagbadlungon ka, imagine ni mo, ulan oh. Ulan ka, yun na, pero wala. Wala choice. Red Sistan, Mayor Dodong niya. Ba? Gigastuhan man daw. Ay, gastuhan ay. Ano, yun na, basta butan ko na Dinsyo po. Ba? Pantay di ka mabinutan na palangga man daw. Ay, pinangga kaya eh. Pinangga Dinsyo, kayo? Pinutan yung tao ni pinangga kasi may Mayor Dodong. Basta kay palangga ako, nabinutan lang gid siya. Oh, pinutan lang yun. Sa Pinutan? Isogo, tuman lang yun. Ba? Hugas lato. Gas lato, tanan niya. Permite ginako sa bahayan Ronaldo ba. Sabi ba? Wala jud ko nagsaba manggod. Kaya nag-story man siya gapon nga ana siya nga, "Quiz, dabi quiz, kung sa mga birthday." Oy, birthday yan, brita ko. Siya nga, "Ay, okay." Wala. Lord eh. Asa man doon bata. Gaway-away ra gid ako tibok adlaw. Prank ra di ay. Prank ra di ay. Sir, tama na. Tara, next stop, Jollibee. Para kang Dincio. Dinsyo boy. Para kang Dincio. Katong isa pa ko to combo bitaw ba na spaghetti nga family tour ba ganun. Bakit? Kadili ano ba? Ay. Nana, withdraw na sad. Yo kayo. Ay. Ang ATM. Lagi. Wala ko to sabot sa order na ako. 10 minutes? 15. 15? Okay ra na kay. Kulat ganito siya ha. Biyaan dapat ta. Wala na ba ng pagkaon ko? Okay.
Ako chika sa imo, pagtawagon taon niya, mo niya number 24, singitin ka. Tawa mo na ako nila, number 24. Mo na ni ka. Number 24. Oh, number 24, tas ay! Ito di ka call in order. Ayan. Munawag naman na sila karon. Ayaw mo kita. Kadong mo ito, ninanawag. Wala pa. Ngayon ako number 24, singitin ka. Mura kabata ka na nakadaog sa pageant. Mga inana ba? Sa'yo, ragayo. Yan yung baton. So natay challenge kang boy kalokohan guys na pagtawagon na nga mong number 24. Singitin siya nga, mura siya nakadaog sa beauty pageant. Ana ang baton ka rin. Yo, mandyan nakulmaan ko sa challenge ni Mayor Dodong. Pero, boy, kalokohan, it's me, challenge is accepted. Kana kang ganahan. Basic lang. Goosebump. Ay, goosebump ba na? Goosebump. Goosebump, nigga. Tao na reaction nila guys. It's a reaction nila. Some of my video is all about kalokohan and bumpers like trip. Nagwerto in the public. Ano? In the public? This challenge is just a basic man. Unsa ka uy? Okay, pinakanak guys. Bakit? Okay, guys. Basic lang. This challenge na yan. Thank you, ma'am. Natingala to sila ba? Ha? Kaya nga sila na. Kanta sila na na. Pero okay ra ka? Ha? Pero Okay ra kayo eh. Okay ra kayo? Basic ra kayo. Sa mga wala dito kabalo guys, birthday ni Dinso karon. And then, ang gibuhat na ako today is permit lang gina ako sa ginaaway. Oh, tinawad din na. Oh, ginaaway lang sa permit lang ginabad trip, biski birthday bitaw niya. Pero ang ending, naday surprise birthday sa yaha. Oh, pero ganina gid si Dinso nakita na ko magulanan kayo kay pagsigig kasapan ni Berdodong. So yun sa bat guys. Kailan na kasi imong mayor. Buang-buang lang niya sa ay, pero kabalo ka sa takakalab. Oh, yun, utang na Mayor Dodong. Ginutan gid dong Dinsoy. Ba? Para lagi sa ekonomiya. Para ana rin mura na kuan sa sekreto sa atong pagkatao binutan aron na tay kasaligan ta. Gali. Gawa na dapat nga nakatagsikan. Kadaga tag kwarta ba matag baklay-baklay. Sikat to. Kaya tagsikan. Sige na, paabot sa magsikat. Kamu ba dugay kay mo ba? Dugay kay mo. Okay, ina ra midare. Ha? Kaya na ra midare. Gapon ngayon gapon. Bubo. Akong bafo. Dami. Yawa kay nangino. Uy, sige pa malikas bo. Ako lagi pang-awaran sa kiya. Ako minawala. Sana tuwa pa rin. Wakay sila. Yeah, wala siya nag-expect. Wala ginagmay rin taon. Sige ka, ayay no. Ba? Hmm? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Oh, praise God, Wish. Sige na. Wish. Pulang piyong raya. Ipanin. Wish. Wish. Yeah. Okay, that's it. Dala na Oh, happy napasawahan. birthday. Guys, happy birthday guys. More birthdays to come. Din po dahil. Yo, ata. Say kasulti ni mo ni Mayor Dodong. Thank you. Thank you. Salamat sa tanan.